Bueno, makaigsunan intak na karon sa kaudtohon magasugod usab kita diri sa atong tulumanon pagutingkay sa kamatuoran. Atong gipasalamatan mga kapaglaom, mga ato nga mga listeners, ang ato nga mga kaigsunan nga kanunay naminaw nining atong tulumanon mga higala. Og atong gipasalamatan usab ang tanan nato mga sponsor, ang tanan nato nga mga kaigsuonan nga kanunay naga subaybay nining ato nga tulumanon mga kahigalaan pag-utingkay sa kamatuoran, no? O atong hinumduman mga higala nga ang Dios nagahatag kanato og panahon alang sa pagkigbisog o sa pagtug-an sa kamatuoran tungod kay duha lang ka klase ang tawo higala niini katapusang mga adlaw, ang tawo nga nagtuman ug ang tawo naglapas, ang tawo nga matarong ug ang tawo makasasala. Ang taong makasasala sumala sa 1931 wala nay panahon higala ug ang ilang mga pag-ampo dili dunggon. Nganuman ang ilang mga pag-ampo daw samara sa gitawag higala nga nagpakaroingnon. Mura nga atong topiko karon nga atong gitagya sa gipost nato mga kapaglaom, mao gyud ang gitawag nato nga nganuman nya daghan man ang masuko. Gani mo kaigsunan ang Seventh-day Adventist ginatabangan karon sa tibuok kalibutan. Sa tinuod lang mga higala, kay ang Seventh-day Adventist maura ang nagtudlo sa kinatibuk-an mga higala. Ug unsay gisultis Biblia, gitudlo na sa Seventh-day Adventist. Walay pag magic mga kaigsunan, walay pag-ingon nga gitamper nako parang mapamatud-an, wala. Bisag unsay dalon sa Seventh-day Adventist mga kapaglaom, pwede ra. Bisan pag Bisaya lunlon higala. Bisan og English pwede ra. Bisag unsang pinulungan o wala na laing pinulungan, makawali ang Seventh-day Adventist kapaglaom tungod kay ang ato sumala man sa Biblia mga higala, no? O kana mga kaigsuonan mao nay usang atong gisangyaw ang maayong balita higala dinhi sa ato nga mga kaigsuonan. Bueno, naminaw karon mga higala si Boards Lopez San, titing Lance. mayong udto nimo dia. Og si Eusebio Catarinen. Atong usa sa mga igsoon sa Church of Christ mga kaigsunan, ato sang i-recognize kay against po ni sila sa mga pagtulunan sa RCC mga kaigsunan, no? Og karon atong ipadayon higala og naminaw sab karon si Roy Gabutero Oliver. Good morning. Okay, good morning yan yung tanan dia. Og atong padayonon higala nga ato bang maaninaw ba nga nag-ingon din sa Mateo, di ba? Mateo 5:16, 4:17. Di ba kamo ang suga, kamo ang kahayag sa kalibutan? Kamo mo ay pinakalahi, pinakasahi sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, labi na sa relihiyon mga kaigsunan. No? Ang relihiyon higala, sultian ta mo tinuod, mao ni nagpadasig nato, nagpadasig nato nga masiguro ang atong kaluwasan. Kay kung kolorom ang usa ka tawo, wala po'y relihiyon, wala po'y magapadasig niya. Sa bisan unsang relihiyon higala, dili ko kuan kay ana, no? Oy, si Mambing lumusad, gaw. Mayong buntag nimo dia, gaw. Happy New Year. Happy Merry Christmas and Happy New Year. Og si James Bia. Kumusta? Okay lang. Okay lang, nagpaabot sa inyong pinaskuhan. Mana mong katagae. Na may part 2. Na part 1, na sa part 2. Okay. Padayon ta diri mga higala. Ato lang pasalamatan tanan to mga sponsor mga kaigsunan kay mura ni kalipay na mo higala ang mga sponsor. Salamat lang punta ni Agaw kay nag-sponsor sa dako-dako mga kaigsunan. Thank you very much sa inyong pag-sponsor sa kanunay. Padayon ta diri mga higala. Gikuninitan karon kay amin nyo kun ato hilingon kun atong tagsaon mga kaigsunan ang gisultis Biblia o tagsaon nato ba ang mga religion og magkapareho, do na sila nagkapareho mga kaigsunan, no? Og wala sila magkasumpaki
ilabi na higala kung magisguta og Sunday, no? Wala sila magkasumpaki ana. Pila ka mga libo, milyon ka mga relihiyon o tao, mga kaigsunan, nga naghatag og kining kapariho gyud sa tanan, mga higala. Wa man gilain kung imo pang bisan pag imong susihon, mga kaigsunan, ang tibuok a relihiyon, ang Seventh-day Adventist kapaglaom mao gyud pinakalahi, no, sa kuan lang pagkaon ng daan, sa health loss, sa mga balaod sa may panglawas, sa reliyoso, sa gibantayan, sa mga bisyo, uban pa rin na wala, mga kaigsunan. Complete, mga higala. Kompleto, mga kaigsunan. Walay bawas, walay bawas, walang dugang. Ngano man, kompleto, mga kapaglaom. O dili na siya basta-basta higala, kaya kompleto ta, mga kaigsunan, no? Dito kalimtan sa matod pa ni pagtagad si Eusebio Catarinin, sa akong bahin wala ko masuko ninyo, naluoy ko niyo tungod kay mga sakop ram gud mo sa simbahan nga gituko nilang Ellen G. White. Nadtong 18th century kawang manggod ang inyong pagsimba kung magpadayon mo magpadayon mo diha Salmo 2:1 og Mateo 15:9-13. Okay ba na? Brad Eusebio, okay kunin mong bersikulo. Pero susiya sa kung si Ellen G. White dili ba konbertido. Di ba? Wala man siya ingon nga nag-builder siya, wala. Ato ramang gunang mga unahuna, no? Ato ra ng mga pangagpas ba? Kay kung ako nakasiguro pa ko Sibyo, Brad, nga tinukod na nagtao, dugar ako ni Hawa. Ni Hawa, manggani ko sa inyo Church of Christ. Ngano man, tinukod na tao? Malimang kag tinukod na tao? May iglesyang Kristo ta, kay tinukod og tao, kay si Kristo tao. Dili. Akong giklaro, before ko misulod og reliyon, giklaro nako kay kabalo ko og unsay tinuod. Sa tinuod lang way makaagpas sa Seventh-day Adventist. Besag unsay reliyon ang inyo, nagsalig ra mamos pagtatak din na kay kunuhay na basa inyo sa Biblia, pero para sa ako, mga kapaglaom, wala ko mo saludar ana. Kay pwede manggani matampered ng dili mabasa, unsa pagka nang mabasa. Pwede ra na maawat na to. Sa makauna lang og rehistro. Dili na ang gipasabot ya kanang Juan City 17 kapaglaom. Nga ang gipasabot ana mao gyud ang kabubuton sa Ginoo, nga kanang gitudlo nimo mao ba gyud na ang kabubuton sa Ginoo o kinabubuton lang sa tao. Mao na siya Sibyo. Okay man ko nimo mga bersikulo, dili man na siya problema kay nabasa man na. Pero hinumdumi nga kanang giingong kawang lamang ang pagsimba, sanglit gihimo niyong doktrina ang kalagdaag tao. Kanang Domingo, walay lain ana kalagdaan nagtao. Dili na nagpasabot nga ang Dios mismo nag-ingon ana. Wa gyud kay nabasa na litok ni Kristo nga mukayab ko sa langit Domingo ng inyong igsisimba. Wala gyud. Wala gyud, mga kaigsuonan. Bisag imo pang susihon, Brad Sibyo, wala kay mabasa diya. Muna nga ako 100% yung ko nga tuo kapaglaom nga ang Seventh-day Adventist maoy pinakalahi, mga higala, nga relihiyon sa tibuok kalibutan og kini maoy gitan-aw sa mga tao kay pinakalahi. Bagsak naman daan ang uban kay kining ginahimo sa Seventh-day Adventist puro si mabasa, makiigsunan baboy dili pakaon mabasa, ang nagkaon sa baboy sunugon. Asa pa mangana? Nikupot manggani mo ni anang inyong bana-bana ra, unsa pa kaning mabasa, mga kaigsunan? Unya ang ilang mga pasundayag nga Saudiyo ra man na, sa Israel ra man na. Abi mo kaigsunan. Kitang mga hintil, wa kita labot sa Israel, ang tinuod lang, pero labot ta sa Ginoo. Kay sumala sa Salmo 105:7 o 107:5 nga ang Dios ang iyang kasuguan alang man sa tibuok kalibutan. Naata nagpasakop sa Dios, wala ta sa Israel.
anak kanindot lang kay ang Israel usa ka pinili. Di ba? Sa Deuteronomio 14:2, usa ka pinili balaan. Mo na nga nasipyat lang kay tawar gyud. Tawar ba gyud ni ang Israel. Nasipyat sila mga kaigsunan og nabihag sila sa Roma. Sa diya nga nasipyat sila biyag sa Roma, ni samot na gyud kay wala sila pagtunog ni Jesus. Sumala sa Roma 11:17-23 giputol ang mga Hudiyo nga way pagtuo. Gipuli ang mga Hentil. Wala gyud ta magsalikway sa balaod, wa ta magsalikway sa gituman sa mga Hudiyo o sa mga Israelinhon, mga kapaglaom kundi igo tang gisumpay. Kung gisumpay na ta og unsay ilang gituman mo pay atong tumanon. Di ba klaro? Ug unsay ilang tumanon mo pa atong tumanon kay gisumpay ra man ta. Okay nang chiching kahimtong Eusebio Katarin. Okay na yang komento mga igsoon. Nga luoy me o kamusyor higala kay ngano si Ellen G. White nag-usab ba sa balaod nga gibuhat sa Dios unya nisupak ba basin kamoy tingali oy klaro kaayo nga nisupak mo misupak mo sa balaod sa Dios o gisunod ninyo agadtong mga pari nga sa Constantino nga maoy isog nga pari mo'y nisunod mo niya sore igsoon kamo jud ang nisupak dako kayo kasipyat noon no. Usab ni Eusebio Katarin no Catholic ni Church of Christ. Duhan Mormon na mo guna sila maunggit-anggit og ngalan. Okay, Kenneth Alvin na Bustamante, sunog og unang inyong founder nga si Ellen G. White, berting habhab og baboy. Sige pa matud na, no? Wa man tay mahimo anak nga sige tagtabi-tabi unya wa kay ka pa matuod. Na bersikulo laway, kapitulo ba, bersikulo laway. Dili na magsilbi na. Nagpakita ka lang kinit sa imong pagganindot sa imong batasan. Iklaro, susiha, o pagkaon ni Ellen G. White og baboy ani anang panahon na Adventist na ba siya o Seventh Adventist, klaro ha kay basig ikaw ra po'y mauwaw ang imong gikoreksyonan mo itag-iya ha, ang imong gikoreksyonan mo inoy tag-iya sa imong gikorhian na dili na pwede kay kami biya ang nagsusi sa sulat ni Ellen G. White. Ang atong oras mga igsoon alas 12:04 na no ang nakalabay. Salamat kayo. May problema kung inyong komentaryo. Hindi na problema kay inyo man sa nang katungod mga kaigsunan. Okay nang nagtanasab karon si paring sister na Mare Nonita Sildo ka paring lolong dia. Mayong udton nyo dia nana sa kabilang corner. Salamat kayo mga kapaglaom. Thank you very much sa inyong pag-atag og comments. Dili na sa ako dili ko problema kun mo na inyo. Nagapakita mo binay akong gitawag nato nga gipost na ko mga kaigsunan nga. Nganong daghan masuko sa Seventh Adventist. Na daghan na kayo sunog ng inyong founder. Wala lagot na sila. Oy si Evangelist Rat Samura. Okay. Ayo nga Randy Samura. Ato ning debater sa mga kaigsunan pero wa na mo ni mag-apil-apil karon. Apil kita ba kay bisig mawa ning atong kwan. Say magabok na ning atong unahuna ba. Pero walay gabok sa Ginoo mga kaigsunan no. Okay nang ipaklaro kinit ha. Kundi pamatud-an nimo. Pamatud-an nimo nga Adventista siya. 70 Adventist siya naghabhab siya baboy. Matud na kay ato naglaruhon. Naman si Randy Samura matubang nimo. Ato pa Randy Samura pangitay kog sparring partner dia. Sige. Klaro na mayong odto pare, mayong odto sa nimo dia madsa. Kamo ni paring lolong dia. Ato nga mga kaigsuonan nga nagpakabana niining atong panahon karon. Atong mga sponsor mga higala. Okay? Okay si Rias Caris, si atong shooter mga kaigsunan, mayong udto nimo dia sir. Siguro wala nay kuan dia, wala nay atong dula dia kay murag giputos na mong kunong ring dia. Balik na buta ni og kaluya.
Bitaw ang Tracy ko no, okay naman sila dito. Sige naman sila dula, highway pa. Pero sa ato din na nga suksuok murag gi kuan man giputos naman noon og kining sako no. Boy na magkaigsunan padayon ta diri sa atong tulumanon. Ang may odto boards, may odto nimo diya lan. Titing Lopez mo niya kung kauban sa basketball mga igsoon niya nga kuan pod nang maayo sad. Say mag-uban mi ni di mimpildi ba. Pero magkontra mi ay mapildi gyud namong duha. From Naga City. O nara ni kas Naga City. Birds. Maayo nun birds na anak ka diya. Okay kayo no? Okay kayo nang imong kuan diya. Kay improve naman day ka diya. Isakyanan na kong amigo ron. Ora man ay atong pangandoy makasakyanan ta sa pwede nang balik Ginoo. Ang gisaad sa Ginoo kinaramang kong kuan ng sa balay sa kuman daghang puloy-anan moingon ba unta ako moadto ko sa paganda mugluna lang kaninyo sa di makaadto nako makaanda mugluna lang kaninyo mubalik ako og pagdawaton ko kamo. Mo na di wagin na nagsaad ang Ginoo nga tagaan tag auto sakyanan pero mo nang ning kamot putag makasakyanan na pwede na di ba? Ano na? Yes, Naga City, Camarines Sur. Oy mao. Adili Naga diya sa Cebu. Naga City, Cebu. Maayo noon. Karon makaigsunan atong ibaluan higala ha. Kining Bible mga kaigsunan para ni tanan, tinuod na para sa tanan. Unya dunay nag-angkon ini nga sila kunoy naghimo ani. Sila kunoy nakabuo nining Biblia. Pero hindi man na problema. Magunsa man ang ikaw may nagbuo, unya wala ka magtuman. Ang pinaka-importante ang pagtuman ini. Bisag dili ikaw gabuo, bisag dili ikaw naghimo ana, unya pulong na sa Ginoo nya imong gituman, may puntos ka sa Ginoo. May puntos ka sa Ginoo. Pero og ikaw gahimo ini bisag kapila pa nimo nighimo unya wa kay tuman-tuman, wala kay puntos sa Ginoo. Kay ang pinaka giingon sa Ginoo sa Mateo 28:11. 11:28:29 nga matod pa diya mga kapaglahom nga matod pa din nga panagtuon kamo kanako. Mao ra ginan siya ang gipangayo sa Ginoo. Magtuon ta niya unya maghatag ta niya og kining mga maayong mga sistema sa pagsunod kaniya mga kaigsunan. Kaya ang nahitabo gud ini higala nga ang mga tao mga kaigsunan maghimo og mga idea kung saon nga mudaog sila sa debate, mudaog sila sa lantugi, bahala og dili mao. Mao man ni nahitabo karon sa mga RCC, mga CFD mga kaigsunan nga grabing sungag-sungag nila sa Saturday, sa Sabado, unya nagkasungag sila sa ilang mga libro. Niingon sila nga wala na. Unya nag-ingon pon ang libro nga nagpadayon. Unya gihimo ang adlong ikapito adlong Sabado aron makaambit kamo sa langit. Giklaro gina ha. Sa katikismong Bisaya mga kaigsunan. Page 268 na. Giklaro gid nga para nga makaambit kamo sa langit. Nya grabing paningkamot sa mga defender. Nagkasungag-sungag ang ilang mga libro mga kaigsunan. Ayaw ko magdipinsa ganita. Dili ta masungag sa atong mga libro. Kay bisa paghutdon nimo ang usa ra rason sa Iglesia Katolika mga igala nganong ilang giusab. Number 1 gyud nganong nga giusab kay ang Kristohanon mahal kaayo nila ang paggabanhaw ni Kristo. Mo na nga giusab sa Iglesia Katolika ngadtos Domingo. Dili na mo'y prueba. Kung atong handumanan ang pagkabanhaw, wala magpasabot nga usbon ang balaod. Dili kuna butbuot na mga kaigsunan. Butbuot na. Mo na nga giklaro gis Biblia nga magtuon ta ini sa Biblia. Unya sa Juan 17, ang atong pagtuon kinahanglan ang nagtudlo nato kabubuton sa Dios. Dili kay kinabubuton sa tao mga kaigsunan. Muna, kinahanglan yun nato higala
nga dili magkasumpaki mga kaigsunan. Kay once magkasumpaki ang atong katarungan sa atong simbahan, mabali man ka, pangutan-on man ka. Pagbali ana, asigurado nga ikaw wala na. Okay, asa may sakto ini. Kining imong gisulti o kining gisulti sa inyong simbahan. Giklaro na sa mga kaparian ni Cardinal Rosales ngang ikapito maong Sabado, unya ang pagpangandam Biyernes, unya ang unang adlaw Domingo. Dili na malalis pero gilalis pa man gyud. Nalimang ka moingon sila nga diha sa Exodo naabay mabasa din nga mauna ang Sabado nga iyas kalendaryo. Nangita na magkalendaryo mga kaigsunan. But pasabot kung dili na maong Sabado, dili po na maong inyong Domingo ug mao manggaling na. Mao nay atong hunonaon mga kapaglaom, no? Mao nay atong hunonaon kay kun moingon ta mga igala nga moingon ta mga kaigsunan niya moingon ta nga lahi, moingon ta nga husto, unya nagkasungag di ay mga kaigsunan ang atong prinsipyo o prinsipyo sa simbahan. Na akong tambag nga dili lang magkasungag, bahala og mayong Domingo, pamatud gyud ninyo. Ayaw nang wala na ng Sabado, wala na ng Saturday, unyag pangutan unong sa sunod sa Biyernes, mingo nga Sabado, manghihapon lagi. Na diha ang Biblia gyud mga kaigsunan may atong sundon. Sumala sa pinadayeg 12:17, mao mo ginhinungdan nga nung masuko. Og ang yawa na suko batok sa kaliwat sa babae. Unsa man kaliwat sa babae nagbantay sa sugo sa Dios. Kining mga kaliwat sa babae nagbantay sa sugo sa Dios mo nang mga remnant church salin mga kaigsunan. Sa diha nga ang mga salin nga iya sa Ginoo nagbantay nagsugo sa Ginoo mga kaigsunan. Sa na nagbantay sugo sa Ginoo mo nay gingon niya ang yawa na suko. Kung nasuko nangitag paagi. Diba unong Pedro 5:8 naglibot-libot ang yawa nangita siya og pamaagi unsaon niya pagtukob. Mo na nga daghan kaayo ang mga gipanghimo karon mga kaigsunan, mga higala, nga mga doktrina para nga madani lang ang mga Adventista. Pero sultian ta mo, ang tinuod nga Adventista nga dili lang Jesuit nga Adventista, kanang nagpakaroon nun gikas Katoliko ni balhin, yo nagdebater pod, nagpakaroon nun nya mo balhin pug balik sama ni Denmark Santiago o ganang uban pa, stalwart, mga Jesuit man na. Kay balo man ta na, once ikaw nga naagi kag Adventista, sa kung saan pa digi ka mahawa di mga kaigsunan. Ngano man, nakasabot ka nga mao ka na ang tinuod, no? Okay, ato sa ning pamasahon mga igsoon kining atong ano. Okay, yes, Naga City ka marin. Okay, hapit na matod pa ni Re Ascaris. Hapit na malayo, sir. Dili boards. Okay, dili di ay. Jerwin Morelio, Lamanilaw Pulios Bantilan. Uy, Lamanilaw, mga igagaw sa kasawa. Bro, regards ko sa mga parente namo di Cebu. Mga Midilio, Paradyang og Velasco. God bless sa imong program pag-uting kay sa kamatuoran. Thank you, Rosalino Velasco. Imo din ang mga Midilio, imo din ang mga parente. Mas maayo noon. Oy, regards diya sa Cebu. Ang mga mga kaigsuonan diya sa Cebu. Atod pa ni Rosalino Velasco. Okay. Mo ni ang hinungdan ngano nga daghan mga kaigsuonan na suko tungod kay ang yawa na suko. Sa diya nga nasuko ang yawa higala sumala sa mabasa sa Biblia. Naghimo siya og relihiyon. Nanay ministro niya, nanapoy manulunda niya sa kayag, unya mo pakita pug mga milagro. Pero ang nakasahi lang mga kapaglaom, kay ang sa Ginoo Sabado, ang batasan ni Kristo Sabado, mangita nagpaagi nga ilain niyag adlaw. Domingo na. Sa to pa, kontra sila sa Ginoo. Kay ang sa Ginoo Sabado, ang sayawa, iya pong gipili ang unang adlaw nga Domingo. Unya, naghimo dayog mga dokumento mga kaigsunan, nahimo og mga tampered, naghimo og mga lahi sa original. Nalimangkal ang original sa Grego, unya iko na sa Latin Domingo na pero sa original wala. But pasabot
sa kaaway na mga kaigsunan. Dili na siya sa Ginoo, sa kaaway na siya. Kung unsa ang iya sa Ginoo tugbangan na niya og lain niya nga adlaw mga igsoon. Oy si Dolpe, nagatan-aw karon na Hugarap Lopez, Dolpe. Okay, Dolpe, salamat kayo nga kumusta naman ang imong gibati karon? Kumusta naman imong panglawas karon? Ampo lang kita sa Ginoo kay para nga maayo ka sa hingpit kay naa kay mga anak, naasag kay imong pamilya, no? Nagpangga nimo. Ato na nga iampo. Someone is praying for you. Daghan kayo mga kaigsunan nga magampo nato. Hello Sir Jerry, nindot imong topic. Padayon kay naminaw mi Joy Clemencio. Okay, thank you very much Joy. Ingurani ra man gud ni. Kay kung masuko ang yawa, mangita siya pagi. Kini bitong tao mga higalag masuko, mangita mo nagpagi unsa makabalos. Di naman gyud magsilbi ang yawa igsoon kay sa diya nga nagubat sila sa langit. Natagak mo gyud siya natagak siya sa kalibutan dire sa atong earth. Mo na nga mo ni tabo. Unya karon di mo gisa kagwanta sa Dios ni Hesukristo, iyang giatake ang mga anak. Iyang giatake. Sa diyang giatake niya mga kaigsunan, daghan napoy nadala, napoy wala mga higala. Kung naay wa madala mo na iligon mga kaigsunan, gikinahanglan gyud nato ang Espiritu Santo sa Ginoo. Espiritu Santo nga moy mo palig-on kanato higala, no? Moy mo palig-on kanato. Okay. Padayon lang ta mga kaigsunan. Uy, nagtan-aw sa karon si Iyok Tagkos Bahandi. Ako yawan ni Iyok Tagkos. Nagtan-aw sab nato karon mga kaigsunan. Espesyal na to ni karon nga pagtuon mga higala dire sa Pikas na akong account, no? Kaya wala naman ni ma-live dire dito ni Pikas. Mo nang nag-himo tag-espesyal mga igsoon. Mao lang gihapon Brad, nagdialysis gihapon. Salamat Brad. Okay. Lagi sa ning mao namong gyud na, no? Og nahibalaan pa lang unta na. Kaya basta once masakit na kagingon ani mga igsoon, pinadaghanan na nimo mga gipangbati. Mawad ang kag usahay paglaom, no? Pero usaragay atong dangpan ni Ginoo ra gyud Brad. Kay kon ang Ginoo mga kaigsunan mo'y atong dangpan, siya mo'y makahibalo nga moayo. Moayo. Kay nining kalibutan na ang gipangita sa Ginoo ang tawo mainampuon. Kung ang tawo mainampuon mga kaigsunan, mo na giingon niya, kung maginampuon ka sa Ginoo, unay giingon tabangan ta sa Ginoo. Ampo lang nato. Iampo lang nato. Kay wala tay ingon mga higala nga dili ta tubagon. Iampo nato mga kaigsunan. Kay pinaka-importante na nga makaduol ta sa Ginoo. Karong panahon na mga higala kinahanglan na gyud. Mo na nga kung magpili mo reliyon ay mo pangitag reliyon, pangita mo sa doktrina. Sampol, Sabado, Domingo, Biyernes, Sabado, Domingo. Pagkitaon lang ninyo. Biyernes, kung sa may naabas sa Biblia. Sabado, naabas Biblia. Domingo, naabas sa Biblia. Anara ang pagpangita na to, no? Anara mga kaigsunan. Yes bro, ako ang mga paryente sa Parel Church kung nagasimba sa una. Dito tika una nakita, balik na ko Bukidnon. Bukidnon. Og regards na lang po sa mga kaigsuonan sa Parel. Nakita ta din sa Parel to, no? Pero wala na po ko sa Cebu, Brad. Wala na po ko sa Cebu. Nanapog ko dire sa Mindanao, sa mission sa Butuan. Nako dire nagpuyo sa Surigao City. Mo na mga kaigsunan, Brad Rosalino, no? Okay, importante na Brad nga makahatag tao, inyo lang i-share ning atong video mga kaigsunan para nga makuane kaning dagha makadungog ni ini, no? Dili na to tason kaayo para nga mga tao di pud kayo laayan. Naay mga panahon mga kaigsunan wala ta sa atong estudyo, narata sa balay.
maghatag yapon ta og mga kining gitawag nato og mga mensahe sa alauna na ata no sa Pikas account mga igsoon katong pag-utingkay gihapon sa kamatuoran ang logo nato sa Adventista mo ti pangitaan ninyo unya mag friend request mo didto kay dito ta mag-live sa gitawag nato og kining new moon. New moon ba ang atong basihan sa paghihap sa adlaw ipahulay. Okay mga kaigsunan, nang salamat kay sa inyong pagpakiguban. Di nanta maglangan kayo every 11. Kung natay higayon mga kaigsunan, pwede ta nga mag-live diri no sa usa ka account nato. O ang Dios magapanalangin magampo ta. Dalaygon mahimayaw na mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kaayo. Salamat kay sa imong pagpakiguban kanamo sa tanang panahon makahimo kami sa pagdaigda kanimo. Panalangin ni ang tanan nagtan-aw karon, nagmalandong nining katapusang panahon. Salamat o Dios pakiusa ubas panalangin ug pasaylo sala sa ngalan ni Hesus. Amen. Maigsoon mo nagita igong panahon, salamat kay sa inyong pagpakiguban. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thank you very much. Inangabati ang tulumanon, pag-utingkay sa kamatuoran, hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.